manibang sa ilang katampison, nagpasunding sa ilang katahuman. O ang kinaiyahan sa Diyos na padaya, iyang ngalan takos pagkadaygon. O ang kinaiyahan sa Diyos na kasulti, aron ikaw ako magadayi. Sa dihang gisulong ko ang kadagatan, mga isda na naglumpat sa tumang kalipay, mga balut na naglumpa ngadto sa ay balunan, nagpakita sa ilang kinayahan. O ang kinayahan sa Diyos na padaya, iyang ngalan takos pagkadaygon. O ang kinayahan sa Diyos na kasulti, aron ikaw ako magadayi. Aron ikaw ako magadayi. Aron ikaw ako ang toleransa mabugat kung mag-inusara, ang dagway tag kung tanawon walay problema, apan bakak mabiyay ka na kay naputos na sa sala, o nangandoy nga dunay makapala. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipangandoy ning kalagyo. Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapala ning salago. Dawaton ko na si Kristo, o kaniya mo alagad na ako, bisan ako dili angayan sa iyang atubangan, apan ako iyan ang gihinluan. Pangandoy ni kalagpo. Cristo, oh Cristo, ikaw ang
makapalaling sa langit. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipangandoy ning kalangko. Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapalaling sa langit.
Okay, mayong gabi mga higala, amo mga suki o mapinalangga nga tigpaminaw, ang mga viewers, mga followers sa atong programa. So, mayong gabi kayo tanan, welcome ka mo, nining tulumanon sa Jesus is our hope. Kining tulumanon, usa ka tulumanon sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist, nga magahatag kanato kini og mga kasayuran, mga pasidaan, o mga pagtulunan, nga nagasukad sa balaan nga kasulatan nga makapahimong andam sa matag usa kanato niya nang haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan namo nga naa sa kaytas-an sa mga langit. Nining kagabihon nagaduol kami o Dios, nagpasalamat kami nga hangtod nining mga orasa ikaw nagaluwas o nagalugway sa makinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon samtang kami mamati o magtuon sa imong bililhon nga mga pulong, mga pangutana nga tagaan na mong tubag. Naghangyo kami kanimo nga hinaot pa nga ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo aron maablihan among naunag kasing-kasing magiyahan kami tanan amahan paingon diha kanimo. Giyahe ang matag usa namo ning kagabhion among gipangayo kanimo nga amo tang masabtan ang imong mga pulong nga mao kini makapahimo kanamong andam ni anang pagbalik ni Ginoong Kristo. Nagampo kami kanimo o Dios sa imong makanakan sa tibok daong sa yuta nga maghatag og kahimsog mga maayong panglawas o magsangkap ka o Dios sa mga tagsa-tagsa nga mga pagpanginahanglan. Malaomon kami nga ikaw maminaw, magpatalinghog sa mapagampo, amo kining gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoos nga manluwas. Amen. Okay, ato nga gina-welcome tanan no. So good evening sa atong mga higala dinhi sa Visayas, Luzon ug Mindanao, ug sa tanan natong mga viewers, mga listeners, mga followers sa atong program sa tibuok kalibutan, kamong tanan mga higala. Kinasing-kasing nako nga gina-welcome dinhi sa atong programa sa kini ang maayong balita. So nagbinugtong pakuron tungod kay wa pa diri kaabot ang atong partner si Brother John Dehito. So amo kamo gina-welcome, pwede na makapadangat higala og mga mensahe no dinhi sa atong programa. Mga greetings ba kaha or mga pangutana. So pwede na higala kay atong basahon karon taod-taod ang inyong mga importante nga mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, o niya atangis sa dinyo karon taod-taod ang pagtubag nato sa pangutana. So diri lang idritso higala og text sa akong number kung namoy mga pangutana. Or namoy mga importante mga messages. There is comment section na to, pwede sa kong number, pwede po diri sa ako nga messenger mga higala. Aron ato nang matagad, ato nang mabasa ang inyong mga mensahe nga ipadangat dinhi sa ato nga programa. Okay, ay lang sa mong padangat kang Brother John kay wa ko nahibaw basi og di siya moari. Diri lang idritso higala og send sa kang Brother Libby Claves nga number. Okay. Ato na ning sugdan mga higala sa pagtan-aw no ang mga mensahe ato ning basahon mga messages nga midangat dinhi. So apagani mo ka-type diha, so hinahinay na mo higala og type na i-send ninyo aron ato nang basahon. Okay niya si Brother Meliod sa Silasol, happy Sabbath mga kapaglaom. God bless. So happy Sabbath also Brother Meliods. Oh, God bless for nimo. Yeah, happy Sabbath ninyo, Brad. O maayong gabi Okay, salamat sa paglab o pagpray. O niya, maayong gabi sad nila ni Brother Pipi Layon. Salamat po Sister Christy Layon sa mga heart o paglab sa ato nga programa. Yeah, salamat po ni Brother Rufino Moreno sa paglab o pagpray. O niya, ato pong nakita dinhi si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Livy. O maayong gabi isab sa mga kaigsunan tigpaminaw niini nga programa
sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also. Kini po si Sister Leah Muniez, watching from Casa Amaya, Cavite. Good evening ni Mads. God bless you. O niya po si Sister Elpidia Coro, mayong gabi ni mo Bradley, ikaw radi aing usa og happy Sabbath sa tanan. Nagbinugtong pa karon wa ko na side og ari ba to si Brother John. So naginusara pa karon diri og namoy mga importanteng messages dirang idritso og send sa kang Brother Libby Clavis Mahigala aron ato yung mga tagad, no? Okay, ato ning lantawon pag-una diri sa ato nga cellphone, mga higala nato nga nag-love, nag-pray o niya nag-like, niya uban nag-send og mga messages. Okay, ni si Sister Nikki Sumalinog. Maying gabi ni mo Sister Nikki or Sister Luni Sumalinog. Niya po si retired Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratia. Niya po si Henley Ebo. Niya po si Brother Nilo Itang. Niya po si Sister Chise Tolin. Okay. Niya po si Brother Opino Moreno. Thanks sa pag-send, Bro Libby. Happy Sabbath. God bless. Niya ito po nakita si Brother Danilo Mendoza. Salamat po Brother Danilo Mendoza. Niya po si Rolls Soto Tams. Okay, muna niya po si Nathaniel Familara. Thank you kay sir sa pagpakiguban sa ato nga programa karong nga gabi. Niya arita sa Pikas Mahigala ato ning lantawon makadiyot ang mga nahidugang nagtan-aw karon. Okay, niya si Sister niya si Sister Elpidia Coro, mayong gabi ni mo Bradley. Okay, ako na nabasa kaniha. Niya si Lilian Santing, mayong gabi Bradley, happy Sabbath and God bless. So God bless also Sister Lilian Santing. Good evening nimo og sa imong family. Okay, ato ning tanaw ning uban niapod si Marie Chris Diaz. Happy Sabbath everyone. So happy Sabbath also Sister Mary Chris Diaz. Niapod si Hinaro Casero. Hinaro Casero. Maayong gabi, Brad. So good evening Brother Hinaro Casero. Ingon siya din happy Sabbath. Happy Sabbath po. Brother Hinaro Casero. Diritas mga higala sa Pikas nga screen ato ning tagdon una ang mga nag-send og heart o niya mga nag-like sa ato nga programa. Niata sa mga nag-heart, no, nag-love sa ato nga program. Niya si Sir Nathaniel Familara, Brother Ronelo Itang, Milideth Branzuela Fuentes, Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos, Ariel Cababan, Hinaro Casero, Marie Chris Diaz, Elpidia Coro, Lilian Santing, Maki Coro, Erixa Sinoy, Chel Notario Aragon. Kaya muna ito nakita din naglab o niya ditas nag-like niya si Brother Alvin Risoor, Rold Soto Tams, o niya po si John Beronas sa Tirana, Jivne Jeris Malati, o si Brother Million sa Silasol. Okay, as of this time, muni atong mga nakita higala nga mga nag-like, nag-love o niya nag-like sa ato nga program. So pwede niya po mo makasend og mga messages ato nang tagdon higala, ato nang basahon ang inyong mga
mensahe nga ipadangat dinhi sa ato nga programa. Kanya karong taud-taud atangin ninyo ang ato nga programa, atong pagabasahon ang pangutana nga mga pangutana nga gipadala dinhi sa ato nga programa, no? Kanya before ta mga higala mo tubag sa pangutana, maminaw usa ta og mensahe sa awit. Ato kundi ang dugo ni Jesus lamang. Pagkabilinto sa giulang niyang
Okay, padayon tahigala ato sa ning lantaon makadiyot, no? Okay niya si Sister Vera Laurente. Happy Sabbath, Kuya Libby o Brad John. So, wag yun na abot si Brad John dere. Ani ato nakita din si Brother Gerardo Barita Ofiasa Junior. So, maing gabi ni Brother Gerardo. Niya ingon siya din, Happy Sabbath, Kuya. So, Happy Sabbath also, Brother Gerardo Ofiasa. Okay, ato ning tanawon higala ang pikas. Okay. Niya si Maki Koro. Niya ato po nakita si Sister Erixa Sinoy. Niya, good evening po ni Brother Erix dia. Dong Erix, may gabi ini mo. Uban sa imong family. Kaniya nila ni Johnny diha, nila ni Ella. So mga Lipalam dia family, atos mga Serapino, maayong gabi. Mga Sinoy, mga Maglasang family. Good evening. Saga, no? Maayong gabi. Kamuntanan diha nga naminaw. Mga silinganan nato diha sa mabuli atong gina-welcome karong gabiuna. Niya, good evening po Lanester Chari de la Cruz Nogas. Niya po si Sidra Moraldi Canoy Arangues. Okay, good evening Sister Sidra Moraldi Canoy Arangues. Thank you sa pagpakikuban. Niya may isang gabi ni Sister Annalyn Derdir. Las Marie Chris Diaz. Okay, no? Sa pikas tanawon to basig na dugang. Okay mo niya si Brother Abraham Dihito Senior. May gabi ni mo Pari Abring, no? Pari Abring Dihito. Salamat po kayo sa mga nag-share karong gabiuna sa ato nga programa. Kani ato ding atong ginahangyo atong mga viewers nga palihog atong i-share po higala ang ato nga program para nga mas daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo nga atong hisgutan dinhi sa ato nga programa. Okay, dito maglangay mo adto ta sa okay, di pa'y ato nakita nga mensahe ato ni basahon una. Di pa'y mensahe si Sidra Moraldi Canoy Arangues. Maayong gabi ninyo diha. Pastor, kumusta mo diha? Wala na'y hangin diha nga kusog. Wala na, ninlabay na to. Si Upong. Okay. Aritas pangutan na higala ato ning basahon. Okay. Brad, sa panahong Kristohanon, bisang unsang adlaw, pwede atong ilhon, pwede ilhon nimo nga igpapahulay. Sumala sa Roma 14:5. Okay, muna supporting verse sa atong sender, ingon siya ni Brad, sa panahong Kristohanon, bisan unsang adlaw, pwede ilhon nimo nga igpapahulay. Roma 14:5. Okay. Ato ning tanawon. O panahong Kristohanon, nagsulti na Biblia nga tanang adlaw pwedeng ilhon nga igpapahulay. Okay, ako sa ning basahon nga pa'y mensahe si Sidra Moraldi Canoy Arangues. Shout out ko diha sa isla sa Barangay Hibitngil, si Papa diha Nonito Moraldi Arangues. Kay sure ko naminaw jud ron o wala ron malubat ang solar kay wala rabay init kay tungod sa bagyo. Okay. Ato na tahigalas paghatag og tubag dinhi nga pangutana. Ang pangutana nga gipadangat dinhi ingon siya ni Brad, sa panahong Kristohanon, bisan unsang adlaw pwede ilhon nimo nga igpapahulay. Roma 14:5. Atong basahon. Base tuog nagsulti ning Roma 14:5 nga bisan unsang adlaw semana pwede nang ilhon nga igpapahulay.
Ingon din atong basa, ug ang usa ka tawo nagaila ug usa ka adlaw ingon nga labi pang maayo kaysa ubang adlaw. O ni magisgot ug kapahulay, no? Samtang ang laing tawo nag-ila sa tanang mga adlaw ingon nga managsama ra. Kinahanglan ang matag usa ka tawo adunay hingpit pagkadani diha siyang kaugalingong hunahuna. Wa man magisgot dinhi nga tanang adlaw pwede nang ilhon nga adlaw nga pahulay. Unahuna ra man istong higala siguro. Wa man ni mabasa ni di naghiskot lang aduna ko ni usa ka tawo nag-ila usa ka adlaw ingon nga labi pang maayo kaysa ubang adlaw. Wa man ni magisgot og papahulay. O niya ingon ni sunahan samtang ang laing tao nag-ila pod og tanang adlaw parehara man na. Kinahanglan ang matag usa ka tawo adunay hingpit nga pagkadani diha siyang kaugalingong hunahuna. Kini nga verse naghisgot ba ni og adlaw nga igpapahulay? Ang usa ka tawo naghisgot man dinhi nga nag-ila og ang usa ka adlaw labi ning maayo kaysa ubang adlaw. So kining tawo na nagiila nga usa ka adlaw nga mas labing maayo kaysa ubang adlaw pero maghisgot og papahulay. Nya samtang ang laing tawo nag-ila pod nga parihara tanang adlaw managsama ra na. Nya ang ingon Pablo dinhi ingon si Pablo nga kinahanglan ang matag usa ka tawo adunay hingpit pagkadani diha siyang kaugalingong pangunahuna. Atong idayon ang size. Ang nagabantay og adlaw, nagabantay niinis pagpasidungog sa Ginoo. Og siya usab nagakaon sa pagpasidungog sa Ginoo. Sanglit nagapasalamat man siya sa Dios. Og siya nga wala magkaon sa pagpasalamat sa Dios. Unsa man ni aton tan-awon ang arita sa komentary aton tan-awon sa usa ka komentary higala sa Roma 14:5. Basaw na tong komentary ha. Ingon nga days are alike. Romans 14 verse 5. Moni ingon din the key to the passage is found in verse 6. Sa ito pa, ang Yahweh di ay nini nga versikulo sa versikulo 5, makita ni mo sa versikulo 6. Nais versikulo 6. Katong gibasa na ko ganyan. Ingon nga, the issue involved around fast days. Ang issue di ay naglangkob kini sa kadabang adlaw sa pagpuasa. Fast days. Kanang fasting ba? Pag-fast nimo. Kay, English nahan. Some Jewish Christians believe there was particular merit in fasting on a certain days. Atong naman maghubad. Adunay uban nga mga Hudiyong Kristohanon nagtuo nga adunay panalangin or merito sa pagpuasa ni anang usa ka adlaw. O niya, Englishman, they judge others by their own standard. O niya, unsay bahato nila? Samtang kining isa ka tawo nag-ila nga kinig yung adlaw mo ni nindot kay ipuasa. O niya, ang uban pod naghukom, ingni judge nagahukom sa uban sa ilang kaugalingon nga pangunahuna. Ang mga Parisiyo magpuasa sila at least twice a week. Muna itulamunos mo Hudiyo, magpuasa sila kaduha, labing minus, kaduha sa usa ka semana. O niya, manghambog sila ni ini, marami ilang ipag-aribo ba? Sa Lucas 18:12, ang sa mga basa dato din nagpuasa ba mo Hudiyo? At ang basaw na, 18 versikulo 12. Muna itong mabasa sa 12. Nagpuasa ako makaduha sa usa ka semana. Okay. Magpuasa din mo Hudiyo, kapila siya magpuasa? Kaduha sa usa ka semana. Kaduha sa ka semana. Aniya, matod pa sa SD Bible Dictionary sa page sa volume 8 page 345, ang mga Hudiyo magpuasa sila
Monday and Thursday. Oh, Lunes, Monday and Thursday. Oh, sami. Lunes o Huwebes. Muna ilang ipuasa. Yung magunahon ng uban nga maayo gining adlaw. Way panalangin ng ubang adlaw magpuasa. So muna yung mga hunahuna, nini matawhana, naghisgot ang usa ka tawo, naghisgot nga mo ni usa ka adlaw gyud mo ni maayo nga adlaw. Ting puasa din na. Sa pagpuasa nila ilang tulumanon sa mga Hudiyo sa unang panahon, Christian Diyos, mga higala. O niya, Lunes o adlaw nga Huwebes, ting puasa nila. Pero magpuasa kag ubang adlaw, ilang hukman wa na ayaw ng adlaw. Wa na ayaw ng adlaw. O niya, ato i-continue rin, o basa, gayon din niyo. The Pharisees fasted at least twice a week and boasted about it. Luke 18 verse 12. Paul is pointing out that to fast or not to fast on a certain day is a matter of individual conscience, that the matter of God's command. Narilagi gisulti din niyo, matapas komentary nga ang mga Parisiyo magpuasa at least kaduha sa kasimana. O niya, murag garbo kayo silang pagpuasa, sumala sa Lucas 18 versikulo 12. Puasa sa adlaw niya, gitinaw sa Bible commentary atong ibasa ganiya sa Bible dictionary, Monday o Thursday muna'y giset nilang adlaw nga mas maayo ng adlaw ang ipuasa. O niya, ilang hukman ang uban magpuasa lang adlaw nga maayo. Ingon ni si Pablo, nag-point siya sa pagpuasa o dili pagpuasa ni anang adlaw is a matter. Butang ka na nga individual conscience, not a matter of God's command. Paghukom lang sa tao, og asa ang imong gusto. Dili kay tungod kay nagpuasa ka ning ka mas maayo ning adlaw kay panaling sa Ginoo. Ingos Pablo, kanang imong kaugalingon nga hunahuna, munay maayo. Ikaw may magbuot og sa imong gusto. Wa man ni maghisgot in taon day igpapahulay kaning Roma kapitulo 14. Tanaw nato ang bersikulo 6 kay mo gini mao man ni sentro ang nagabantay og adlaw nagabantay og adlaw sama ng Monday og Thursday. Ang nagabantay og adlaw nagabantay ni sa pagpasidungog sa Ginoo. Nagset siya adlaw nga manay tempuasa niya, iyang purpose iyang pasidunggan ng Ginoo. Og siya usab nga nagkaon sa pagpasidungog sa Ginoo katubang wa nagpuasa. Paitan nagpuasa ang uban adlaw Lunes o Huwebes. O niya, ang kumusta man ang kadtong nagkaon niya ng adlaw. Ingon din og siya nga nagakaon sa pagpasidungog sa Ginoo. Ang nagkaon na ng adlaw, ni kaon, wa mo puasa, wa mo puasa. Ang iyang pagkaon sa pagkaon, nagkaon siya nga nagpasidungog sa Ginoo. Nagpasalamat sa ingon niya. Sanglit nagpasalamat man siya sa Dios. Before siya ning kaon, nagpasalamat siya sa grasya, mga higala. Wa siya ning apel pagpuasa. Og siya nga wala magkaon kato nagpuasa. Wala magkaon sa pagpasidungog sa Ginoo, wa siya kapasalamat sa kanon kung siya nagkaon. Og pasalamat sa Ginoo og nagapasalamat sa Dios. Manigisgutan dinhi nga og siya nga wala magkaon sa pagpasidungog sa Ginoo og nagpasalamat sa Dios. So mo point dinhi sa Roma 14:5. Ang sentro na asa 6 gisgutan diha. Magpuasa ka ning adlaw, mao na imong conversion, okay na siya. O niya, ang uban po mingon, ana adlaw, mukaon lang ko ana adlaw, dili lang ko magpuasa. Okay po na, kaya nagpasalamat man ka sa Dios. Buti pasabot, nga gidawat na sa Dios. Nagpuasa ka man, wa kaning kaon, o niya, nagkaon ka man adlaw, ginadawat na sa Ginoo. Mo na siya pasabotan na. Wa man taw na maghisgot ug paulay. Samtang iyang pangutana dinhi nag-ingon siya dinhi nga Brad, sa panahong Kristohanon bisan unsang adlaw
pwede ilhon nimo nga igpapahulay. Roma 14:5. Wa gini maghisgot og igpapahulay ni, wa gini maglitok ni igpapahulay ang Roma 14:5 mga higala. Kaya usam ning igpapahulay. Pwede ba din tanang adlaw semana? Pwede ba tanang adlaw semana? Dili oy. Ang Biblia naghatag yun og specific nga adlaw mga higala. Specific nga adlaw nga atong ilhon nga igpapahulay kanang adlaw nga naas sugo sinas na pulo ka sugo gibutang sa kapat sugo sa Ginoo nga katong adlaw nga gipahulayan sa Ginoo. Unsa maning adlaw nga ang Dios nagpahulay? Atong basahon. Di ni mausab ang igpapahulay sa Ginoo. Dili kay tanang adlaw, kalay mo pili ko sa ilhon nimo. Paminawa ko basahon no. Unsang adlaw ang adlaw ipahulayan sa Ginoo. Exodo 20 versikulo 11. Dinhi na ko basahon sa hinubad sa Binisaya gikan sa Latin Vulgate version. Mani ato nga basa, Catholic Bible niya. Kaysa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan og ang yuta og ang dagat og ang mga butang nga naa kanila og gipahulay sa ikapito ka adlaw. Tungod niini gibindisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kon pahulay og misantos kaniya. Unsang adlaw? Ang adlaw nga gibindisyonan si Ginoo, adlaw nga gisantos Ginoo, adlaw nga gipahulayan si Ginoo, adlaw Sabado mga higala. Mao na ito adlaw Sabado. Ang Diyos nagtrabaho gikan sa adlaw Domingo kutob sa adlaw Biyernes. Kaya ito nabasa, nagbuhat ang Ginoo unom ka adlaw sa semana. Unom ka adlaw mga higala, ikapito nagpahulay ang Dios o gibalaan niya kining adlaw ang adlaw nga Sabado sumala sa atong nabasa sa Balang Kasulatan. Okay, klaro kayo. Kining adlaw nga gipahulayan sa Dios mga higala. Unsa ning adlaw pwede ba ning usbon o kining adlaw nga gipahulayan sa Ginoo? Giunsa man niya? Gihatag ba niya sa tao? Gibuhat ba niya para sa tao? O sa Marcos 2:27, si Ginosos nagsulti siya natong tanan. Di lang ka Hudiyo gisultihan kundi sa tanang mga tao mga higala. Tanang Kristiyano, tanang katawhan. Unsa may gisulti ni Ginosos? Ingon siya, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat sa Dios alang sa tawo. Alang kang kinsa gibuhat igpapahulay? Alang sa tawo. So nagpasabot na mahigala nga dili pa exempted ni anang adlaw igpapahulay. Kay gibuhat na sa Dios ang igpapahulay alang sa tawo. Di kay alang sa mga Hudiyo. Kay na para pa ni sa ilaha ra gyud. Nag-ingon unta ang adlaw igpapahulay gibuhat kini alang sa mga Hudiyo. Alang sa mga Israelihanon. Si Ginosos mismo na mahayag ng adlaw igpapahulay gibuhat sa Dios para sa tao. So bote pasabot nga dili ta exempted ni ining adlaw higala. Apil ta sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Okay, ato sa ning tagdon, basahon tadi kada manam. Okay, ato nakita din si Sister Ella Lipalam. Salamat sa pag-pray, Sister Ella. O niya po si Cedra Moralde Canoy Arangues. Mangutana lang ko, Pastor, unsay number sa inyong station nga makuha Aris Mandawi City. Okay, wala pa ta kabalik o broadcast sa radio, no? O niya po si Pag-Isidra, please reply kay Mami Naomi. Okay, tagadaan bantayan ni ako silingan. Okay, thank you kayo. Wala pa ta ka broadcast sa radio kay nadaot manggod ang transmitter niya pa kabalik, no? Okay.
ato ning basahon mahigala kay alang man sa tao atong nabasa ganiha. Anya atong basahon ang nakasulat dinhi sa dugang dinhi sa gingon sa Exodo 20 8 ngadto 11. Diri ko magbasa sa Contemporary English Version. Exodo 20 8 ngadto 11. Remember the Sabbath day belongs to me. Manig sultis Ginoo. Hinumdumi ipapahulay belongs to me, siya alang na nako. You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of its week belongs to me, your God. No one is to work on that day, not you, your children, your slaves, your animals, foreigners who live in your towns. Ato nabasa diri, doon na kamoy unom kaadlaw, makahimo kamo siyang baluhaton. Apan sa ikapito kaadlaw sa matag simana, but the 7th day of its week belongs to me, your God. Ang ikapito kaadlaw sa matag simana, para yun na nako, ingon nga ako imong Dios. Walay magtrabaho ni anang adlaw. Ngayon ang versikulo 11. In 6 days, I made the sky, the earth, the oceans, and everything in them. But on the 7th day, I rested. Klaro siya ginamong ano? Ingon siya nga, that's why I made, giklaro siya ginasulti, that's why I made the Sabbath. Kasi nagbuhat sa Sabbath, nagpapahulay, ang Diyos gina, that's why I made the Sabbath a special day that belongs to me. Pinasahi ng adlaw. Ako, ana. Busa kay iya maning adlaw, ang adlaw Sabado, siya'y magbuot mga higala. Kay giangkom nas ako ng adlaw, belongs to me, your God. Kunya usay niya, ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw. Ingon ang Dios, ako ra ba? Akong gibuhat ang kalangitan sulod sa unom kaadlaw, ang yuta, ang kadagatan, ug ang tanan nga naa niini. Apan sa ikapito kaadlaw, ako nagpahulay. Maoy hinungdan nga akong gibuhat ang adlaw yung pahulay, nga pinasahi nga adlaw alang kanako. Remember, the Sabbath day belongs to me. Hinumdumi na yung pahulay. Para na nako. Yung say, you have 6 days when you can do your work. But the 7th day of its week belongs to me, your God. No one is to work on that day. Siya ginagbuot to. Unom na kaadlaw inyo. Trabaho inyong buluhaton. Apan kada ikapitong adlaw sa matag simana. Tanawa ko na yung kalendaryo diha. Unsay ikapitong adlaw sa kada simana. Tanawang meaning Saturday. The 7th day of the week. Dahil sa dictionary. Tanawa ang Biblia. Bisan palistahan sa mga pulong ni Colonel Rosales. Ang Sabado, ang ikapitong adlaw, igpapahulay Sabado. Klaro na pagkasulti higala. So, mausab ba ning adlaw mga higala? Pwede ba ning atong usbon? Atong tanahon? Ang record sa Levitico 23, o niya sa versikulo 3, ang atong mabasa, mauni higala. 3, versikulo 3. Mahimo ninyo ang pag... dito sa temporary magbasa. Gawin na itong basa. You have 6 days. Ako hubarog dito sa Binisaya. Aduna kamoy unom kaadlaw. Makahimo kamo sa inyong mga trabaho. Apan sa ikapito kaadlaw kada simana. Balaan kining adlaw tungod kay kini alang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan magpahulay kamo sa adlawng igpapahulay og maghiusa kamo sa pagsimba kining balaora dili gayud mausab. Kaklaro ana, mausab dili specific yun na kaayo nga adlaw. Munang Diyos Biblia pagkatin-aw kahigala.
ang adlawng gisugo sa Ginoo sa tua nga atong pahulayan walay lain ang ikapito ka adlaw kada semana gisulti sa Catholic Bible Sabado, kada Sabado mga higala. Mauna nga kanang adlaw di gid na mausab bato pasto nabasa o niya imo nang hukman ang Roma 14:5 o niya wala to tagkara unsa di pasabutan na wa man tayo maghisgot ko pahulay atong gibasang komentaryo higala nga naghisgot na may tungod sa pagpuasa mo na wa na maghisgot ko pahulay pagpuasa kay mga Hudiyo bisan ang nakabig nga Hudiyong Kristohanon ang mga sila na doon sila ilang gituman nga Malunis o Huwebes maoy adlaw nga ting puasa nila nga doon na mata pa doon ay merit ilang yun ahuna marag naay grasya panalangin ng adlaw o niyang uban magakaon ang adlaw ilang hukman ingon si Pablo bisag ko sa adlaw yung gusto depende na ninyo ang nikaon ng adlaw nagkaon ng adlaw wa nagpuasa o nagpasalamat man po na sa Diyos gidawat po na sa Ginoo kamo pong nagpuasa po gidawat po na sa Ginoo po pareha na gidawat sa Ginoo so muna nga point diya gipasabot Roma 14 so ang ipapahula itong ipasabot di na maoy gipasabot sa Roma 14 ang ipapahula higala specific yun na di tanang adlaw semana kundili kada ikapitong adlaw sa matag semana magpadayon pagana sa langit suma sa atong mabasa sa Isaiah 66 versikulo 22 o versikulo 23 ako basahon na din ako basahon sa maayong balita ang Biblia muni atong mabasa gayon din niyo versikulo 23 aris 22 nagisgot og bang langit bang yuta aniya 23 og matag adlawng igpapahulay ang tanan tawo moduol kanako didto sa Jerusalem aron sa pagsimba kanako klaro dito sa bang langit bang yuta ingon to nabasa ang tanang tao mga higala tanang tao ingon ko nabasa nga matag adlaw nga pahulay ang tanang tao moduol kanako dito sa Jerusalem aron sa pagsimba kanako so magpadayon di ay ngadto sa bang langit bayuta ang pagbantay sa adlaw nga pahulay but ipasabot wa kini pagkausab mga higala magpadayon kini nga bantayan ang adlaw Sabado hangtod sa walay katapusan. Okay. Wa naman tay panahon mga higala sa di pahingpit tapuson aton tulumanon. Okay, ania ang ato nga theme song. Magampo ta, amahan namo na sa mga langit. Salamat o Dios sa mga pulong nimo nga among napamatian karong gabi una. Tuguti magpabilin katong buhi sa panumduman magagiya kadto kanamong tanan paingon di kanimo gaydi kami ning gabiuna nagaampo kami nga ikaw magdungog karong gabiuna sa mga pagpangamuyo kini ang magisalig sa ngalan ni Ginoos nga manluwas amen okay sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope ug kaninyong tanan ang mga suki ug panalanggan tigpaminaw sa ngalan sa nila ni Brother John Dihito Brother Pastor Joel Tirana kini inyong higala Brother Libby Clavis mayngon daghang salamat sa inyong pagpaminaw ang Diyos magpanalangin katong tanan.